Kuya, tara na. Sweet, magay mo. Diyan na, naligi ka. Goy, gutom kay ba? Libre ako, be. Maura din na dyan na, libre unti ka. Kapag kiyo. Tara na. Goy, salamat sa libre ha. Alangan, pinangga guti ka. Magkasuya. Bibing, abot na ta. Tara, Kibi, mga tuta dito sa joginganan kaya na sila bugoy ito. Tara, te. Relax ako eh. Grabe yung Renzo, kiat kayo. Renz, relax ata. Okay, kuya. Kapuya ko yoy. Yan Eres no. Renz, hinduta diri oy. Baka kay tao no. Kuya, chicks oh. Renz, ay sana kay bata pa ta. Tama juga kuya. Hala ate, sila po kayo, Grens! Hala, oo! Daga nag-fans ni Bugoy, uy. Alangan ate, gwapo mo na si Bugoy. Ha? Unya kibi, ato na nato sila ta. Tara ate! Hala, singutan ang Bugoy, uy. Ate, trapuhin na! Sige kibi, ako'y bahala. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking... Goy, singutan na ni mo, uy. Diyan na, trapoy ko be. Okay, Goy. Kuya, tara na. Sweet, magay mo. Diyan na, naligi ka. Gutom kay ba? Libre ako, be. Ay, maura din na dyan na, libre unti ka. Ako pod kiyo. Renz, tama-tama raman sa mo ah. Ibilin ra ka. Bitaw, Rins. Bilin na ka, oy. Muka ni mo, kuya, oy. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Ala, luya, oy. Sabayan ako, be. Ay, naghilak. Thank you, Lord! Ay, naghilak. And tell me now. Yes! Yes! Thank you, Lord! Yes! Ate, tara na. Gutom na kayo. Hulat ba? Kagipahiran pa na kong singot si Bugoy. Magmakdo daw taron. Kunyan dyan na, tara na. O sige, Goy, tara. Hanggang sa dulo ng mundo. Goy, salamat sa libre ha. Alangan, pinangga guti ka. Goy, lamiya uy, daghan kaayo. Nya, mga na ta. Magkasuya!